Sa kay ligi. Tanaw na kung ano no. Julio. Dali. Palagay mo sa akin tapiana para maplansya ng ano mo. Sabi mo, local yung bike mo. Lokal niya unsa mo kuning bike ron nga di may kasakyan ron. Ya sakay-sakay ka ni. I-junk shop mo na. Junk shop pa noon. Unsa man ka noon? Tanaw ni bike noon. Imong mahal king ligid ron. Ako pa sinisi mo, no? Tagpilang ligid ron. 3,000 ang ligid. Asa mo mangita na ron? Eh, wala na hangin oh. Kaya nga, i-junk shop mo para ibili mo ng ligid. Junk shop noon. O, di ba? Nag-vulcanizing ani ron. Saom ni noon ron. Tara, maghanap tayo ng junk shop. Sakay pus bike mo. Giingdan nga. Di ka kuha ni kay kuwag hangin ang wala plata noon. Samtaw. Ay, ambot sa imo. Nakaw tani pa doon kalsada ron. Sabi naman sa'yo, ako nang dalhin yung bike na yan. Lagi naman flat, tapos ako na naman sisisinin mo. Kisa mi di ako pasulo na di ba? Ikaw may sakay-sakay is luyo. Tanawa. Ay ni vulcanizing day. Okay na ito ipupulkit day. Dali. Uobra pa kaya? Wa may ayo. Yo, Pabulkit ko. naman ta. Ah, may tao eh. Ay, Ay, boss. ay, lalim ba house de boss? Eh, saman magpabulkit mo. Oh, pabulkit boss. Ah. Oh. Asa may naplata na? Aki ring luyo. Luyo. Oh, Ah. Mahal ra ba pabulkit ko ni luyo ba sa luyo ang maplat mahal. Aki ni ko ni BMW ni nga ligid. Pila ka ni? 50. 50. Oh, Mo, wa man kada kurat hinuong bungod sa ukog nimo. mahal ako anay ko. Siyempre. Oh, ipatublis kong ligid ani. Pila man? Sublis. Oh, tublis ligid na lang. Para may plat-plata. Di na pwede kung imo na ipasublis, ipastilpit na na dito. Gusto ka nga di maplat. Bungod sa ukog mo pisa pag ba may bastiblis sublis sa siya. Basta gani nga ligid, maplat na siya. Kung gusto ka ipastilpit na na dito. Makaligis mo tiin noon. Di ah, kan ni kado na. Oh, Still na magkuhan mo ka nga mo may mong gusto ka hindi mo plat. Mao man ni mong sulbad. Oh, para ako hindi mo na ako sisihin para pag napalat. Oh, oh tapos si kani kamo po. Ay, still fit noon na noon. Eh, pila may still fit mo? 200. 200. Way 15 ana. Wah, 15 15, ay 15 15 ron ang pagkaon ron puti pagkamahala. Ah, saan mo? Oh, gusto mo ala atos lain mo pabulkit. Kung dili man gani mo pabulkit ang inyong ligid. Wa problema. Utang kini nga kuang trabaho ako negosyo diri dili man mabaho. Ano? Wala mo, boss. Pag-isipan mo na. Boss, hangyo lang, boss. 15 kwarta na ko diri gyud. Wa gyud. 50 ra lagi. Kung gusto ka kanang 50 bulkiton ko na. Saan may darling? Wa tay 50 darling. Sura ni eh. Ya, ba't ba ata nagrug ka na kuan, boss? Kining guma, di pwede ni. Di pwede batbaatan ni nimo. Wa na Kata gi wala gid oo. Lata ginao. Wa na na. Oh, Oh, wala hangin wala oh. na, oh. Ha. Sabi ko, ano Plat, niya? sadyain ang plat ng bisikleta. Natural o plat. Plat bang ginang ilong nimo kog buri. Karga ka na pagka imong asawa. Di ba? Bungot sa ukog nimo wa man kay. Apil-apil man ang ilong noon. Mausang taon ka eh. Siyempre, mag-uul man kag maplatan sa kinan, natural ang maplatan siya kay iwa na gisakyan. Oh, kaya laging flat kasi yung ilong niya flat. Mo na siya diha. Oh, apil-apil man ang ilong nga. Kung naman ligid naman ang problema ni. Sige lang eh. Saan ni bang? Sa bagay, okay ka supit. Ay, boss, ay, palis na lang kong ligid lain, boss. Dahil nakay laing ligid ha. Nailigid dire. Ako ligid dire, ligid sa bako, traksyo. Di nagi ka maplata ng traksyo, ligid sa bako. Ikit ba ko? Oh, sabi taon ni hibaw nga BMW rin nga bike akong gamit. BMW ni siya imong bike niya kay balit ni kag BMW niya yan og ligid ikaw ka pabulkit pinta. Panginan mo. Panginan? Panginan. Ah, boss, pwede pangin lang, boss. Hangin. O, pangin lang ako, boss. Pila ba ibayad, boss? 500. Uy, kamahal ko na ng hangin. 500. Oh. Mao mo ni ako ang mas mahal na mo pahangin kaysa ka na ang magpa kuan ka bulkit ka. Siya na hangin na. High octane? Ay usti. Tao ko. Ah, sige. Kana ug gusto ka ikay pangin manghuam ra ka nako. Wa ako pa mo bayad nimo. Sige. Kung gusto mga lingga. Pwede ra? Oh, Tayo pa babayaran. Sige. Oh, Di ba? Uy, ako na hangin. Sige, sige, boss. Ako yung bayad pa nimo 50. Ikay hangin. Sigurado yon. Oh, Sige, sige. Nada, nada, ka diha. Sige, pumunta bumbabi, bumba. Tayo naman kapera. Kinahanglan magka kuan diya. Oh, diya oh. Oh, hatag ko na nimo ako pera. Di ba? Sabi na sa'yo eh. Oh, diya, oh. Akin yung pera, akin yung pera. Nagkakwarta pa ta. Nagkakwarta pa. Nakahangin pa. Oo, dali. Uy, oh, siya ni boss. Ipasa ka address kanyo to. Ana. Sige, ha, ha, dali. Oh, akin, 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 akin. Gunit. Oh, yun na, yun na, yun na. Gunit, ayo. Oh, gunit. O dili na mao. Saan man? Tayo pa. Tayo po. Oh, tayo. Kusog na hangin na ni. Kana, kana. Paspas, darling, paspas. Darling, Pisilitan ligid, pisilitan ligid. Ay, wala pa. Tanawa, pisilitaon oy. Oh, kita mo? Wa pa. Hangin! Basta ba mo tayo pisilitaon? Ako pa maghibayad nimo, ya karon mo reklamo kang 500 mo bayad nimo. Tara, sok ba? Kaya na para magkantong siya tuan. Tanawa, sok-sok ba? Tarungan mo ang ihip mo para magkapera tayo. Gihunotan na ako na. Sos. Tanawa, sok-sok din ko sa hangin. Dali! Wala pa! Wala pa! Oh, ya lalim. Lalim ba? Oh, muna ko gingon nimo ya lalim. Oh, Ha? Ay, ayon. Oh, dili bitaw lalim ang trabaho. Ay anong imo pa di pa kang bayad og 500 ako. Iauli ng 20. Oh. Tinuang man imo hawak man iklaro nimo. Ganahan ka.